Dito na sa Sugbo karon, lungsod sa Bual-Bual, nakanawat og duol 40 ka milyon ka pesos nga infrastructure projects kapin sa libo ka kawayan gitanom aton sa World Bamboo Day. Lokal nga gamahanan giyawhag pagpasarong ordinansa alang sa Greenway Links projects. Mga accountant sa lokal nga kagamahanan sa nasod nagkonferensya dinhi sa Sugbo. Mga delegado sa Fujian bibisita sa Sugbo. Mga guides gibansay alang sa canyoneering sa Alegria. Mga paglaom scholar sa Kapitolyo nakadawat na sa ilang summer pay. Ug sa paug na sa kusog, Kapitolyo mihatag og sa kagatos ka libo ka pesos nga cash incentives sa Sugbuanong marathoner. Joy Tabal, kini ug gagamba dinhi lamang sa Sugbo karon. Gikan sa lawak balitaanan sa Cebu Provincial Information Office. Kini ang kalabuan sa matag Sugbuano. Sugbo karon. Maayong weekend Sugbuanon. Aniya na usab ang sinimenang balita gikan sa atong lalawigan sa Sugbo hatod kaninyo sa inyong Cebu Provincial Information Office. Ako si James Canoy. Kini ang Sugbo karon. Kapitolyo, mibobo og duol sa 40 ka milyon ka pesos nga infrastructure project sa Bual-Bual. Nakapahimulos ini mao ang 14 ka barangay sa lungsod. Gobernador Hilario David III ug Vice Gobernador Agnes Magpali nangus paginugurar sa 39.7 ka milyon ka pesos nga infrastructure projects atol sa pagbisita sa lungsod sa Bual-Bual, Cebu. Kini nga mga proyekto naglakip sa karsada, multipurpose centers, classrooms ug box culvert, drainage system, street lighting ug water system. Sa maong kantidad, 18 ka milyon ka pesos gigasto alang sa construction sa multipurpose centers, 14.3 ka milyon ka pesos sa road concreting ug 7.4 ka milyon ka pesos sa uban nga mga proyekto. Mitamong usab sa ribbon cutting ceremonies mao sila si 7th District Congressman Peter John Calderon, Provincial Board Member Christopher Baricuatro ug Jerome Librando. Samtang nakig-uban sa mga opisyal sa Kapitolyo, mga opisyal sa lungsod ug barangay nga gipanguluhan ni Mayor Inocentes Cabaron ug Vice Mayor Lingling Rosguni. Ang mga proyekto sa Bual-Bual nga gikatag sa 14 ka mga barangay nahimo uban sa pagpakigalayon sa barangay, sa kagamhanan sa lungsod, sa lalawigan ug sa Department of Social Welfare and Development Office ubos sa Kalahi Comprehensive Integrated Delivery of Social Services CONSIDS program. Si Davide mipasalig ng Kapitolyo mo parehas paghatag sa hingpit nga suportar sa mga proyekto nga makatabang sa pagpangat sa kinabuhi sa mga kabus, labi na sa nagpuyo sa lagyo nga mga lugar. Kinahanglan yung hindi mga infrastructure, pinipabilis tayo na mga pasilidad, kinahanglan na ayos ang mga barangay. Ang paghatag og mga infrastruktura sa kabarangayan kabayan sa 6K Development Agenda ni Davide. Matuni magpali ang Davide administration na ningkamot pag-ayo, pagsiguro sa gitawag og inclusive growth nga muna kayo day hangtod sa kabarangayan. Kung kanang nag-iusan ako, sumpara sa gobernador, sa gobernador, hangtod nila yung pitin, magbunga kayo ka na, o mas daghan pa ng mga proyekto. Ang multipurpose center nga gitukod sa kantidad nga tag 2 ka milyon ka pesos matag usa, magamit isip trading post sa mga mag-uuma, evacuation shelter panahon sa kalamidad ug venue sa mga espesyal nga okasyon sama sa fiesta o graduation ceremonies. Ang road improvement sa laing bahin gilantaw nga makaayo sa mga munupyo aron dili na mag-anto sa abugong karsada samtang ang mga mag-uuma masayon ang pagbiyahe silang produkto ngadto sa merkado. Kini si Fred Quinio sa Sugbo karon. Mil 400 kakawayan gitanong dito sa Gaas, Balamban atol sa pagtimaan sa World Bamboo Day. Ang mga kawayan gilantaw nga makapugong sa pagdahili sa kayutaan nga mao'y makaingon sa landslide. Atong ikauban karon si Eraldito Panya sa detalye. Ang
Dulan o sa 1,400 ka seedling sa kawayan ang gitanom atol sa pagsaulog sa World Bamboo Day dito sa Barangay Gaas, Balamban adlawng Sabado. Ang kasaulugan gisalmutan sa mga nagkanalaing sectors, pribado ug pampubliko. Ang Cebu Provincial Environment Natural Resources ug ang Cebu Provincial Disaster Risk Reduction Management Office nangulo sa Bamboo Day planting agig sanong sa advokasya ni retired Priest Vic Lubao nga gisalmutan sa People's Cooperative, Marco Polo Hotel, GMA, mga eskwelahan, mga kapulisan sa Gaas, Balamban ug uban pang sectors. Nganong kunong sa Gaas Balamban? Una, nganong naa sa Gaas Balamban because this is a showcase. This is a pilot area. This is where the closest area where people can see how will the bamboo grow. So, una lang ni siya, apan mo labang mo abot kita dito sa mga nagkalain-lain nga lugar, no? So gipili ni siya kay ang yuta dinhi viable kaayo sa kawayan. Gipasabot ni retired Priest Vic Lubao ang pagkaimportante sa kawayan nga mopugong sa pagdahili sa yuta. Sanglit ang gamot niini, mukupot gayud sa yuta ikumparar sa kahoy nga igo lang mutidlom sa ilawom sa yuta. Gisaulog ang World Bamboo Day dinhi sa Gaas, Balamban. Ang pagpananom og kawayan makatabang kayo pagpugong sa pagdahili sa yuta sa matod pa nga gi-explain kaganina atol sa programa nga ang kining gamot sa kawayan nga ato makita karon diri mo higot kini sa yuta nga makapugong sa pagbaha ikumparar sa kahoy. Kinahanglan gyud nga kawayan, no? Ang kahoy up to a point makatabang, pero kung dili sa husto ang pagtanom sa kahoy, makasamot hinoon sa erosion o worse, landslide, kay muligwat man ang kini katumba. Apan ang kawayan, makigmuband man, the root bonds with the soil. Okay? Sa laing bahin si Baltasar Tribunalo tigdumala sa Cebu Provincial Disaster Risk Reduction Management Office mipasabot sa pagpromote sa maong pagpananom og kawayan kung diin kini mutubo sa klase nga yuta. Dungan usab ang tree growing initiative nga gisalmutan sa mga nagkalain-laing sectors. Mao na nga nanginaot ko nga patubuon niya at the same time ang plano matuman unya mabulahan ug kini makatabang ug makakontribute sa gitawag natog kalambuan sa matag Subanon. Sa naghimo kita sa atong kalambuan sa matag Sugbuanon, now side by side ang pag-atima sa atong kinaiyahan. Kauban na po si Mr. Baltasar Tribunalo, ang atong PDR Remote Chief. Ako si Iralito Panya, kauban si Chad Bacolod. Kini ang Sugbo karon. Mga lokal nga kagamhanan, gidasig pagama og ordinansa alang sa Greenway Links Project. Ang proyekto usa ka alternate road gikan sa syudad sa Sugbo paingon sa lungsod sa Compostela. Kagamhanan sa probinsya sa Sugbo miawag sa mga local government units pagpanday og lokal nga ordinansa nga moimplementar sa Greenway Links Project. Si Gobernador Hilario Davido III siyang mensahe atol sa Provincial Strategic Direction Conference kagibasa ni Provincial Planning Administrator Architect Florentino Nimor Jr., ang gobernador mitumbok sa panginahanglan sa iniusang pagpaningkamot aron makabut ang kalambuan sa probinsya. Si Davide wa makatambong sa conference workshop tungod sa mga kakulian. Matud ni Nimor, ang PPDO midevelop sa Greenway Links Project ug ang proyekto gidesign alang sa duha ka lane nga alternate road ug gusto nila nga mga LGUs moandam sa karsada ug mopahibaw kanila sa mga problema. Dili pa lamang dugay sila si Davide ug Vice Gobernador Agnes Magpali mibiyahe agi sa alternate road ug mimarka sa proyekto gikan sa Compostela lusot sa Talamban. Ug dinhi ilang nakita ang travel time na kuhaan og katunga ikumparar sa normal nga ruta agi sa Liloan, Konsolasyon ug sa Mandawi City. Ang PPDO siyang bahin gikinahanglan pang mo-identify sa pagkubos sa travel time subay sa alternate road tungod kay nagpahigan pa silang feasibility study uban sa Japan International Cooperation Agency JICA. Gawas sa paghimo sa Greenway Link na alternate road, ang proyekto gidesign usab alang sa mga bikers ug pedestrians din sila makabiyahe ilawom sa landong sa mga kahoy. Ang PPDO nahuman sa mapping stage sa proyekto, din 70% na-identify na sa opisina ang mga lugar nga naay mga karsada, samtang 30% gikinahanglan pangablihan o mga karsada. Matud ni Nimor, ang sunod nilang lakang mong pagpresentar sa proyekto ngadto sa mga LGUs aron makahatag sila og input sa tukmang lugar sa karsada ug mayong himuan alternate roads.
Sinimor miingon nga una nilang ipresentar ang proyekto ngadto sa mga kalungsuran sa Sibunga paingon sa Buluon sa South ug sa Danao paingon sa Bugo sa Norte. Suma pa ni Nimor ang mga karsada niini mga lugara mo'y pirming mabara kun dunay bagyo ka landslide. Si Nimor midugang nga mohatag sila og template aron mo'y basihan sa mga LGUs alang sa zoning ordinance. Kini si Fred Quinio sa Sugbo karon. Kapin sa 5,000 ka accountants sa lokal nga gamahanan sa nasod mitambong sa 12th Visayas Geographical Conference. Tuyo sa konferensya mao ang paghiusa sa mga accountants sa local government units. Philippine Association of Local Government Accountants kon FALGA may pahigayon sa 12 Visayas Geographical Conference kon VGC nga gitambungan sa kapin sa 5,000 ka partisipante dito sa International Eucharistic Congress kon IEC Pavilion Cebu City niadto September 20 hangtod 22. Matud pa ni Mrs. Mary Jane H. Luisma, presidente sa FALGA, ang tulog ka adlaw nga konferensya work plan sa Board of Trustees sa FALGA aron tigumon ang mga accountants sa LGU gikan sa nagkalaing bahin sa nasod aron makakat-on og ma-update ang nagkalalaing serbisyo nga gigunitan sa mga nagkalalaing ahensya sa gobyerno. In this 3-day conference, there are 8 technical sessions, and these technical sessions will be handled by very competent speakers. Samtang sa iyang opening speech, si Governor Hilario P. Davido III nga girepresentahan ni Baltasar Tribunalo, Department Head sa Cebu Provincial Disaster Risk Reduction Management Office kon PDRRMO nang hinaot nga ang konferensya mohatag sa matag partisipante o kahigayunan pagkat-on o pagpaambit sa ilang mga ideya o kasinatian pagpaligon sa ilang panaghiusa isip local government accountants. You are at the forefront of upholding integrity, transparency, and accountability in your offices. And your role will always be vital in achieving our goal of equitable progress. Sa tribunalo, usa-usab sa technical speaker sa konferensya, di niyang gisgutan ang good practices sa local nga pagdumala, institutionalizing disaster risk reduction and climate change adaptation and mitigation. Ako si Iralito Panya, o kini ang Sugbo karon. Mga delegado sa Fujian, China, mibisita sa Kapitolyo sa Sugbo. Mismo ang First Lady sa lalawigan, Jobel Angan Davide, maoy miabi-abi kanila. Kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo may bukas siyang ganghaan sa mga delegado sa Fujian Province sa China natong September 15 uban sa First Lady sa lalawigan, Jobel Angan Davide, isip usa sa mga host. On behalf of my husband, Governor Hilario P. Davido III and Vice Governor Agnes Magpale, and the provincial government of Cebu, who are represented here by the board members and also the department heads, malipayong pag-abot sa Kapitolyo sa Sugbo. Welcome to Cebu. Niini ang Pangulo sa delegasyon sa Fujian ug sa samang higayon Secretary General sa Communist Party of China sa Fujian, Mr. Liang Jianyong, mipadayag sa pagpasalamat sa probinsya sa Sugbo gumikan sa initong paghangop kanila. Si Jan Yong nasakop sa standing committee sa CPC Fujian Province uban sa wow niya ka mga opisyal nakikita sa ka mga sakop sa provincial board ug sa unom ka mga department head sa Kapitolyo nga gipanguluhan ni Provincial Administrator Mark Tolentino. Pinagi sa second interpreter si Jan Yong mingon nga kung dili sila mohimog negosyo sa Cebu dako ang mawa kanila. Nini si Jan Yong, midapit kang Gobernador Hilario Davido III, pabisita sa Fujian Province, din mahimutang ang ilado na kayong City of Xiamen. Gidasig usab niya mga opisyal sa turismo sa Kapitolyo, pagpahiga og promotion seminar ug exposition sa Fujian, pagpaila sa Cebu isip tourist destination. Ang City of Xiamen naila silang bugnaw nga klima, Hokkien culture ug ingon man kining colonial architecture uban sa ubos kayong polusyon. Hinungdan nga nahimo kining most romantic leisure city sa China. Dungan silang meeting ang Cebu Investment and Promotions Office, CIPO, may organisar usab og business matching ug networking activity tali sa mga entrepreneurs sa Cebu ug sa mga negosyante sa Fujian. Human sa meeting ug business matching, si Mrs. Davide midapit sa delegasyon sa Fujian ug panihapon so sa Kamix Asian Cuisine
uban ang lechon isip main dish. Ang ubang guest nga mitambong sa welcome dinner, mga representante sa Office of the Presidential Assistant for the Visayas o sa Filipino-Chinese Chamber of Commerce. At the heart of almost all progressive places in the Philippines, we can find a major trading center we refer to as Chinatown, a business district occupied by Chinese communities where Filipinos get to learn and experience your beautiful culture and traditions, taste authentic Chinese cuisine, and celebrate your colorful festivities. Aron pagpakita sa kadako sa influensya sa mga insik sa kultura sa mga Pilipino, si Davide mingon nga ang mithi ang kustumbre ug kinaiya sa mga insik na ipatik na sa pamilyang Pinoy, sa mas pagpaligon sa pamilya, pagtahod sa katigulangan ug gugma sa pagkaon sa mga insik sama sa siumay, lumpia ug tikoy. Samtang si John Yong miingon nga panaghinigalaay tali sa Fujian ug Cebu magsilbing mahinungdanong daan alang sa mahigalaong relasyon tali sa China ug sa Pilipinas. Gipahibaw sa ni Davide nga ang Sugbo Chinese Heritage Museum gitakdang buksan karong sunod tuig ug mahimo kining repository sa mga relics nga mosilibrar sa taas kayong relasyon sa Cebu ug China. Maybe you could visit the museum on your next trip to Cebu. Dinhi ang Capitol Band ug cultural dancers mihatag og kalingawan pinagi sa tugtog sa Sinulog ug sa I Love Cebu atol sa welcome dinner. Kini si Fred Quinio sa Sugbo karon. PDRRMO mi-train og dugang 20 ka canyoneering guides sa Alegria. Kining mga canyoneering guides gibansay alang sa safety ug emergency medical response. Cebu Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, kung PDRRMO, mibansay og dugang 20 ka guides alang sa kanlaob canyoneering activities dito sa Batong Malunhaw Resort sa Alegria niadtong September 18 ngadto sa 22, 2017. Tuyo ini mao ang pagtubag sa panginahanglan sa dugang nga may kasinatian ug maayong pagka-train nga guides alang sa canyoneering activities ug dugang emergency medical responders alang sa Alegria Local Disaster Risk Reduction and Management Office kun LDRRMO. Ang Alegria LDRRMO nakippartner sa PDRRMO pag-train sa 20 ka canyoneering guides ug Alegria LGU personnel sa emergency medical response nga naglakip sa basic life support, basic first aid ug patient packaging and transport. Si Rochelle L. Torreciende, Pangulo sa Alegria LDRRMO, mingon nga ang ilang opisina adunay 4 ka personnel hinungdan nga napugos sila pagtukod ining Alegria Disability Inclusive Volunteers and Aids for Natural Disaster and Critical Emergency kun advance nga karon dunay 30 kasako. Keep the fire burning, no? Keep the passion and the willingness to help others. Kaya maura jud na siya and your attitude towards your job. Mo na siya ang makapalugtad ninyo aning trabahoa. Skills and knowledge will be learned. Ma-acquire na ninyo sa pagpaningkamot. Midugang si Torreciende nga ang mga guides sa canyoneering sangkap sa safety o emergency medical response training pagresponde kung gikinahanglan. Yeah, from the first day to the last. So I hope na kaning mga tao nga sa responder sa Alegria. Responder mo siya, di ba? Responder hindi? Responder! Okay. Kung wala yung participation, this training won't be successful. Okay? Si Torreciende nagpasalamat usab sa kagamhanan sa probinsya sa Sugbo ubos sa liderato ni Gobernador Hilario Davide III sa walay hulong niyang suportar pinaagi sa paghatag sa ilang panginahanglan pinaagi sa PDRRMO o PHO. Ang 5 ka adlaw nga training naglakip sa overview sa Mass Casualty Incidents MCI ug Incident Command System ICM. Gani mipahigayon sila og simulation exercises sa wala pa ang graduasyon. Kini si Abner Quinio alang sa Sugbo karon.
29 kapaglaom scholar sa Cebu Provincial Government nakadawat na sa ilang tag 4,000 pesos human sa ilang summer job sa Kapitolyo. Nakadawat og tagkapin sa 4,000 pesos ang 29 ka mga paglaom scholars nga nag-summer job sa Kapitolyo. Sila si Gobernador Junjun Davide ug Vice Gobernador Agnes Magpale mao'y personal nga mitunol sa ilang summer pay. Ang Kapitolyo mitagana og 149,924 pesos alang ning maong katuyuan. Sigun pa ni Mathea Bagya, Pangulo sa Provincial Employment Service Office (CONPESO), ang kagamhanan mahimong makakuha sa serbisyo sa mga tinun-an atol sa summer ug makadawat sa minimum nga suhulan pinasikad sa Republic Act 9547 kun Special Program for Employment of Students. Kini midugang nga 60% sa ilang suhulan naggikan sa provincial government samtang ang 40% gi-subsidize sa Department of Labor and Employment. Ang tambag ni Gobernador Davide sa mga tinun-an nga ayuhon lang gyud sa paggasto ang nadawat nilang suhulan. Ang mga summer job students na destino sa nagkadaiyang departamento sa Kapitolyo. Nasayran nga ang uban kanila nakaserbisyo og sulod sa 25 ka adlaw. Nalatid sa provincial ordinance nga nag-establisar sa paglaom scholars program ang matag kwalipikado nga eskolar makakuha og 10,000 pesos isip tuition fee subsidy ug may dugang pa nga 1,000 pesos nga subsistence allowance matag buwan. ASEAN, a tropical vista of natural wonders. A habitat for countless flora and fauna. Home to over 650 million people. A kingdom steeped in culture and tradition. Offering exquisite culinary flavors. 10 magnificent countries. A playground of adventure and unparalleled beauty. Where will your adventure begin? Usa ka 45 anyos nga trabahante sa konstruksyon, Manuel Roble Vallejo, makapuyo ng malinawon human niya isurrender ang iyang 9mm KG9 automatic pistol ngadto sa mga opisyal sa Kapitolyo Setyembre 5. Si Vallejo nga taga Barangay Quezon sa Danao City mi-surrender ngadto kang Gobernador Hilario Davide III dito mismo sa opisina sa Security Chief Bobby Legaspi uban kang Provincial Administrator Mark Tolentino. Sa pagkakaron, si Vallejo usa ka tanod sa Barangay Quezon. Matod ni Vallejo, ang iyang pamilya, labi na ang iyang asawa ug tulo ka mga anak nga nagtrabaho na gusto nga magpuyong malinawon ug dili gustong magbaton og armas nga walay lisensya sa ilang balay. Si Vallejo may 7 ka anak, diin ang kamagulangan 22 anyos ug ang kamanghuran 3. Ang team leader sa Public Safety Company, PO3 Robert Sarumines, nga diha sab ni adtong higayuna, miingon nga ang presyo sa armas ni Vallejo nagkantidad og 15,000 pesos. Miangkon siya nga mahal ang maong modelo ni adtong panahona, tungod kay gamay lang ang nagama ini. Si Vallejo miingon nga ang armas iyang gipalit sa kantidad nga 45,000 pesos, dihang 15 anyos pa siya ni adtong 1987 ug usa ka sakop sa New People's Army. Mibiya siya sa grupo ni adtong 1990 ug nahimong tanod sa Barangay Quezon. Iyang gipili nga mo-surrender sa Kapitolyo kay mao kini ang uluhang buhatan sa tanang local nga unit nga kagamhanan sa Cebu ug nakatrabaho sab siya sa Barangay Capital Site sulod sa 16 ka tuig. Sumala ni Vallejo, matag higayon nga mogawas siya sa iyang balay, iyang ibilin ang armas apan ang iyang pamilya dili gusto nga magtinir og armas sa balay.
Kagamhanan sa lalawigan sa Subo nang hatag og tag 20,000 pesos nga financial assistance sa 25 ka overseas Filipino workers OFWs nga gitangtang sa trabaho gikan sa Saudi Arabia. Sila si Vice Gobernador Agnes Magpali ug ang Pangulo sa Provincial Social Welfare and Development Office kun PSWDO Marivic Garces, personal nga mitunol sa cheque ngadto sa mga OFWs. Ang mga OFWs nga nawad-an og trabaho, mga construction workers gikan sa duha ka kompanya sa Saudi Arabia. Kini sila gikan sa mga lungsod sa Barili, Konsolasyon, Dumanhog, Pinamungahan, Minglanilla, Daan Bantayan ug mga syudad sa Toledo, Danao, Talisay, Naga ug Karkar. Si Pedro Dayon, 43 anyos, lumad nga taga Daan Bantayan, nagpasalamat sa Kapitolyo. Si Dayon nagtrabaho sulod sa 7 ka tuig sa Saudi Ogre Ltd. ug wala pa kadawat sa iyang separation pay ang kampanya na nira ni atong Hulyo sulod na sa usa ka tuig nga nagpangita siya og bag-ong trabaho apan naglaom gihapon siya makabalik sa gawas. Kini sila mao ikaupat nga hugna sa mga OFWs nga nakadawat og financial aid gikan sa gamhanan sa lalawigan. Kini si Abner Quinio alang sa Sugbo karon. Sa sports, kagamhanan sa probinsya sa Sugbo, mipahalipay sa Sugboanong marathoner, Joy Tabal, sa iyang paglangkat ug medalyang bulawan sa SEA Games. Si Gobernador Junjun Davide, personal nga mitunol sa usa ka 200,000 ka pesos nga cash incentive kang Tabal. Ang detalye, gikan kang Rainier Bangkale. Gobernador Hilario P. Davide III mitunol sa usa ka 200,000 ka pesos nga cheque ngadto sa Sugboanong long distance runner Mary Joy Tabal atol sa seremonyas nga gipahigayon sulod sa Kapitolyo sa Sugbo. Ang kagamhanan sa probinsya mihatag sa cash incentive kang Tabal isip pasidungog sa iyang paglangkat sa medalyang bulawan sa marathon event sa 29 Southeast Asian Games sa Kuala Lumpur, Malaysia sa miaging bulan. Sa samang higayon, si Davide may paibalo kang Tabal nga ang provincial board umo sa pagpangulo ni Vice Gobernador Agnes Magpale mipasar og resolusyon nga nagpasidungog sa kadaugan nga iyang naangkon sa biennial meet. Si Tabal sa iyang bahin kinsa nagtinguha pag-apil sa kompetisyon sa Tokyo Olympics sa tuig 2020 nagpasalamat sa gobernador sa incentive. Mitambong usab sa turnover mao si Attorney Ramil Abing, ang Executive Director sa Provincial Sports Commission. Midugang ang gobernador nga ang kagamhanan sa probinsya mupadayon pagpadala og mga atleta pag-compete sa multi-sporting events sama sa mga batang Pinoy o regional meet aron mahashas ang ilang mga katakos. Kini si Rainier Bangkale alang sa Sugbo karon. Maukadto ang mga balita gikan sa lalawigan sa Sugbo. Hatod kaninyo sa inyong Cebu Provincial Information Office. Kauban ang inyong tigbalita. Ako si James Canoy. Daghang salamat and enjoy your weekend.